Tag 70 pesos. Ang usa ka lapad. Baligya nina. Kana sir usa ka basket. Ah, okay. Pila na dito baligya uban? Si 20 sa gawas mo ba ko na? Kasi nga ni mo tay? Marshall ug si Nanay Nida. Magtiayon mo tay? Ah, di ay. Ay agaw na sus pag kasi piyata gid ako, abi nako magtiayon mong duha. Ah, agaw din mong duha. Ikuan kani sila mga lods oh. Magpamanihan ko mga lods pero maligya si tatay. Tagaan ako di siya 200 pesos. Tag 100 nilang nanay. Oh. Oh. Kaya hindi na ko magpamanihan. So, oh, tagaan ako. Kay 100 ni Tatay Marshall. Di rin may mapalitay pero tagaan ang ipamanihan punta na ako ditay. O kang Nanay Nida. Salamat kay Nanay Nida. Oh. Okay ra ba ni i-upload ako tay? Sino magkuan? Sige, salamat kaayo nang inabuhi kita si Nanay Nida o si Tatay Marshall oh. Oh. Tag 70 ra ni diri pero inagabot sa gawas ani tag 150 na ba ditay? 150 sir. Oh, mahal kay diri tag 70 ra o kinsa tong mga ganahang mamalitay diretso na lang mo diri sa baybayon sa bird sanctuary o sing ana ni by the sea. By the sea diretso ni barato kay tabkuan kanang oh swaki tinta. Sige daghang kayong salamat tay adto mi tay. Sige wise pa yan.